po ko ana. American. Dara siya oh. Ay zoom na ko ah. Sa lipdan ganun. Nasa dalabitin. Kana Para pakulo, para pailad sa mga tao. Do you love me? Do you need me? Oh, kana. Kana naka-pink. Kana, nakita naman. Nakita naman. Oh, kana siya. Asa man to bitin? Aw. Danny, the king of the trap. So naanami diri karon sa Robinsons kay wala lang diri among napili kay maglayo ra mo dito sa coffee ko kung dito pa minya wala. Actually, libre-plate. Nakalibre plite pa me, libre plite kay dito ay. Hoy. Simot-simot mga dira ah. Unsa man simot-simot mo dia? Unsa na? Shabu-shabu na mo. Ganiya ako natingala mo nahunong to ako pag-istorya dito. Gisita mo gid sa guard dito sa Robinsons kay. Oo, 1 million ba lang bayad sa mga video? Pila? 1 million. Kaya dili na pwede mag-video mo to ipadili tong ano pero wala siya kabalo nag-vlog ko daan ha. Ha? Wala siya kabalo ha. Nga na ko bag. Mga taga-Robinsons sila siya. Dili joke lang dito. Namin diri aron sa Burns Lalo. Sa Macom dito ko region, di ba? Sama ko. Dili ni siya sponsored. Dili siya sponsor sa I'm not encouraging you to. May joke lang sa mga. In here. Dili. Depende raw niya sa yung mga comments niya kasi may kaya naman ko diri kay para maki-wifi lang. Maki-wifi raw mo diri ano. Ibisita mi sa guard dito. Ana siya nga. Pakuha sila bish. Kidilit agad ng ilang mga may kabalo na mo to. Kaning guard sa Robinsons, pwede na siya dito musabay ka mo sa Old City Hall. Ito nagka-magic. Ito nagka-magic dito kaganiya ba? Pwede to siya dito masabay. Ato. Gusto mo sabay ko, bali na ka dito ako. Dili ko dyan ice cream. Ha? Dami na ice cream. Pero dili na ako pwede i-mention ang title sa... Zuma sa akong nong. Eh, na may mazuma na kayo. Ayun, yun. Dilipit ako ba so kaya ang ano na ko karon 1 minute na lang jud so kailangan ako i-copy ang mga files tapos 27% bato na po kailangan ako iyo ng laptop so let's go appreciate so kanya pag may alaw na diri ako wala budget mo wala na mag-order pero wag ka kay may na may niya pag diri ano Wala dyan. wala na mali na may This one mo pag no? wala na ang tao para ako namin Okay. ay mo sarado na diri mo pag Makita na mag dito ko na. Diri. Kaya para makita na mo. Sponsoran na mo. Kaya bali na mga ano background na po kay kaganihan kami dara bali ni diri ang gusto Para nice wet. And para makasandig pud mi ay. nag-upload yung pagani ako Percent na please watch my video, my challenge. Yes. Comment na lang po ninyo kung unsay gusto niyo challenge akong buhaton kay buhaton kita para na sa inyo. pag-subscribe mo din siya challenge mo sa Jarby Cajora Vlogs Ako kay something like cars. ako kay Totski subscribe mo na ako naka-red ko karon kay YouTube is life Para sunduan na pud mi ay. wala ko lang YouTube ay wala ko lang Spirido Muntik ano. ha? ano ginagawa mo mga shoot? Gani. Kita na nadara sa ubos buton mo. Pero may shoutout tayo kay Kuya AJ Apa. Nagipera mo niya Gorilla Pad. Nadugay Gorilla na siya. Pad bali natin. Update rin mo niya guys. Salamat kayo te. Bye. Thanks for all. Tara na, magawa sa tatari. So karon kay naana day tay bag-ong nadungag sa tong grupo. Kao ba na to dire si Jones Casquejo. Wala pa ko nag-English tol. Tung sa City Mall gani. O kato sa City Mall kato nalibang ka. Kato nalibang ka sa City Mall. Ikaw di ba to? Yes. Nalibang sa City Mall. Gusto. Karon pa day may kasulod diri ani guys. Kabulungon sa ni diri.
challenge. Putog. Nakagawa sa may nagagawa sa dito sa Robinson, hindi namin mag-vlog diri sa Balik Miss Dubai. Malik na pud mi sa Dubai kay namin Dito mo gikan? namin paliton dito. Oh, gikan mi dito may nag-prank call. Nindot kay prank ay Sunday na ko tol. magamping ta diri kay nana pud ang wish guard o mo na vlog diri ako dito. Sige, i-off na namo kay basig kasaban sa. Dito ra na gyud. Oh, pagipasa ninyo sa kuya. Yeah, Gmall. So karon nakasakay namin kay mato naman may Gmall, no budget vlogs. Sa mga walay budget kay la. Ay, ako may budget. Ipanig ang camera. Pag cellphone na lang. Agad lagi na yung Para nindot kay diri sa Tagum City. paglaga ni kakaon-kaon sa daan. waters. You only crave for solid ground. Appreciate. Ay, pamabong kapit. Pagluto ng mga blanket, nasa ugpa sa taas. Panaog ka na sila. Ganyan, sutiyan, di ba? Nakahanap mo dito karapon ba, Gigi? Minions gani utok. Minions, SpongeBob. Asa ka mo palin ganyan? Asa kayo to dapit? Kayo to dapit? Kayo to dapit? Ay, balikan na niyang gorilla pad. May pang gorilla pad no, balikan niya. Oo, kala oh. Ay, gahi. Gahi? Ano asa daw? Gahi, bay? Kana na lang. Na di vlogger sa Tagum, te? Dagan na. Dagan na, te. Actually, dagko ko to ilang kinapili. Binalay. Ay, ngani. Napa ko nakita dako pa diri ati mo ngani ka dako kaso lang mahal mo gud kay. Ano ang gisugdan sa arts? Yan ang tuwito. Iting kitang gal na. Cars! Tama, sabi? Please lang, maluoy ka sa mua ba? Madaot na to. Tagak ni sa duyan kung bata. Sige daw. Bago nga ko na niti kanilang dayon. Or na. Nati oy. Ano bitaw, support the locals. Sige, balikan na naman natin. Eh, di man may pareha siya nga, di ka ba lumubalik? Para, so, ano sa, balikan na daw ito na mo, kung dili siya ganahan na to. Eh, medyo humok pa siya, wala pa siya ni Gahi. Pag-iyon sa daw ni Jarv. Siya rin magpagay. Ito pagitagan. Ay, gama. Ay, Nato yung nani. Gamay na ni. Napatay dako din rin. Naami dako. Oh, nado dako. Grabe, ginayunguyukay na rin ba? Grabe, ay, basig, ano, kailangan pa na ito musayaw kay para discounted. Ito man. Mag-audition na yung Star Hunt. Mag-audition may Star Hunt dito sa UM. May Star Hunt dito ako karon. Bisa gusto mo kapilan ito na mo dito ako karon. Look, pag-upload na ako man na. Mga bobo! Bitaw, tol. Lugay, may tayo ko ka-upload. Ano ka? Ha? Ano? Tubag ako. Wala na sa'yo. Grabe nagsingin grabe naganahan akong video ba? Kung ano dyan sa imo, mabuhangan ni mo. Lingi ko sila. Berbuan na sila. Gani. Karoon pa sila kita gano'n. Pagkabam. So, karoon ko. Dool kayo no, sige lang, mapalit ako wide lens phone pag nana ko yung kwarta. Pag nana ko yung kwarta, pero pag wako yung kwarta, mapalit eh. Mangawat na lang ta. Ha? Yes sir, mga kaibigan! Transition. daw pa na. Mga bobo! So, double vlog na diri karon, nag-vlog ko diri sa Pikas, nag-vlog ko diri sa Pikas. Mo ni ginatawag na multitasking, ha? Multitasking ni siya tol. Gitry na mo ya gorilla pad kung nindot di mo. Ang quality niya, Samay na. Ay,
Ramon, dito, sorry kayo. Kaya. Sorry kayo. Okay lang eh. Ay, anak, alam ko na galing naman ko. Mubalik naman ko na yun. Ano siya? Mabalik na si ate pero. We'll be right back. Pagkatapos ng maligang patalastas. Dali lang. Pasag din na. Bro, pasag din na. Okay, gipahangyo jud siya jud, gipahangyo jud. So, shout out sa store nila ate kani. Pamalit na mo diri kay pwede jud mo makahangyo. Sa pinakamurang presyo naman yan mga ilong. So, use this nino. Yes. Ikaw, ibaligyan ako na nimo. So, nakahangyo jud siya kay ako naghangyo men. Ako naghangyo ato dapat na jud kay dapat na jud yun sa party. Dapat ako party sa imo ang guys. Ha? Ni guard. Basig mga ano si may issue ta diri ha. So, Palit ako sa monopod ba siya gamit na. nagpalit pa siya muno pa dito sa Nagili po Robinsons. yung paggamit ako sa katong pastan. Ay, pwede po. The best gyapon ka. Kaya mabuhat kag mga sit down vlogs, mga tindog vlogs. Wala pala si Don, di ako Pwede. sa mga types of chuchu. Uy, balak magbukbang, bay. Mukbangan niya ako, kanan niya ako. Nakoy, banal, balak, bay. Wala ka sa si Cars. Awatan na, wag ibigyan niya. Lumbag biya tag-utok, uy. Cars. Taganaan natin yung mga Ay! Uy! Uy! Uy, ginagawa mo! Kamusta na ganyan? Asa makagikan? Ha? Sir, mulagpot yung mataan eh. Araw kag. Okay, palit na niya. Sando yun siya tanan. Mas mahal po kayo basta sa shipping fee, no? Gani. Hindi lang naman ang shipping fee. Oo, tapos ang kanya tayo 200 din. Dili. 100 na. Sa tanawad, ito na tanawad siya. Ikaw kay Suki, makita mo Sige daw. Sasha. Pipi. Sasha. Pipi. Tara na, tama na yung katarantaduhan. Asa man? Man taron. Naog ta? Magkuhan man kaya naman. Ito. Ikaw sa lagan. Ay, ka ba sa City Hall? City Hall ta. Transition ta sa City Hall. Makambak ta tol. Oy, Cards. Ali Cards, makambak ta dito ha. And 3, 2, 1. Oy, naanami diri karon sa Old City Hall. Dali ra kay no. Ganyan, kay hayag pa, tapos karon kay ngit-ngit na. So, naaday diri karon si Tintin, si Kristen. So, napil ni siya sa, tara, putang na niyo. Napil, kanang vlog number 2 pa na siya. Panggawa pa na ako nga vlog, dito siya napil sa ako ang kana siya. Bye-bye, Tin. Mga sa dito sa See you Sige, soon. see you on tomorrow morning. Wala na siya. Napatay ni tawag. Bye. Bye. So, mauli na ko. Bala na ni, mauli na ko ba? Lubat sa. Ay, siya di ang walay kwarta. Unsa? Kisay way pamiliti, tubag. Ikaw. Tubag, Carls. Ikaw. Sorry, good. So, biyaan na ako ni sila karon kay biyaan na dyan ako sila. Tayo sa pagbabay sa Sabu Abi. Biyaan na ako ni sila karon. Dili na biyaan na. Guys, Uy, tara, sabay sa guys, wala. no dili oy ayaw sa nagay kay ningaw na. Ikaw biya ka ng lighted or what? Lighting nga, ngit-ngit magkay nagnaw. Lighting daw in the, what the F na, ngit-ngit nagnaw. Daraman ang hayag ko dili ko pang Bay, naman dili ang dugaya po ninyo kalihok tira. Uy, palit ako. ha? Palit ako. Dali na ko, pagdali mo. Mga bobo. Bay, ang babay na ako sa inyo, bay. Hello. Bye-bye. Bye-bye, Jarb. Sa naglakaw. Bye-bye, Jarb. Miss you. Ingat. Mama babay. Mama, chup chup. Ito si Kwan. Kisa to, shout out rin ah. Shout out to Karon Sidaw. Bye-bye. Wala, ulan na jud ni bay.